بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, mga waripan ng Allah subhanahu wa ta'ala, akisislaan, dia iso di tanu di kapamagusaya si kung mga lumpukan mitutumpa si kuagamat tanu agama Islam udi na ibabang sayran ginawairan si kuagamat tanu agama Islam na di tanu di dirugudin o anto na unon mga panarima agyang kai mga lumpukan kaantano siran kakilala o antawa akiran marani si ku ahlus sunnah wal jamaah udiin na antaw akiran maaawat si iku titu anduan unabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iku muri-puri na ayam ya pamagusay tano nagyang kuto sumanga Jahmiyah ya usay tano sirano to na imantok man ay pamagusay tano nagyang kaiya al-Mu'tazilah sumanga Mu'tazilah. Yung ta muna apito Amerikano ay kapugusay tano si antano kakilala na antano kasabuti yang kaya mga lumpukan andra tano di may ibnuwag yang kuto mga endauan mini peneniban na mini tongkir si kutitu endauan na panarima o mga salafus salih ini pun kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nataman si mga tabi'in sabab sa giyang kaya di tanu di kapagagama na kailangan di tanu di kapanabnaran mesungkad tanu si kutitu ilmu mini bugak rakita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giyang kaya mga Mu'tazilah na pada isi ko mga grupo iba bang sayra na ginawairan si Islam ugiid na amay kapakatulikan nagyang kuto mga panarimairan na kailay tanuwaad na kapaka susurangiran si kutitu anduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyang kaya mga Mu'tazilah na pada isa giyang kuto tunay ni ba na kaya bumbaran sa giyang kuto mga Jahmiyah mialuitan o sa mga Jahmiyah na isa kaya kilala akiran na giyang kuto adid na bayran tiyarima si ku mga ingaran wallah na gusto mga sifat yan sabab sa giyang kuto tiligiran amay ka tunay ni ba na tarimaan sa mga ingaran wallah miali sa Quran at sa hadith o gusto mga sifat yan na pakasayan sukad ng tanwa Rabbul Alamin siku inadnian yuti isa pamana mala sabab akia ungkira o mga Jahmiyah siku mga sifat wallah na usiku mga ingarannya yaloy tanu to ribat siran ro sabab sa giyang kuto pamana na marayag aso Quran na piya karayagyan sa mga sifat wallah gupiya karayagyan na giyang kuto mga ingaran wallah subhanahu wa ta'ala na taros anton iniba na paparati ang tanu did na boto sa ginda si iku kapakaplalagi diyan sa ngaran gusto mga ingaran gusto mga sifat matatagos iku mga kadno Allah subhanahu wa ta'ala sa ay malag nagiti panarima amin ibaga kapitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terima ang tanu perati ang tanu sa mga sifat wallah gusto mga ingaran yan sa did na banyan kagya kamanuto na kapaka saginda si iko mga kaadnian sa malag na nasa din sa kialo yun sa Quran na gito di katerima tanor kapurati tanor na gusa kialo yun sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tanong po mga linan sa mga maananian ako di tanong kagya kamanuto na petero ni bada maananian sabab sa daamya to na basa Arab o din na basa sang kaya dunia bada maananian na aya pano pamaso sa Arab o pamana ini turun wallah subhanahu wa ta'ala basa o pamana tantud na maliwanan nagyang kaya mga Mu'tazilah na makapupuon siran sa giyang kuto mga Jahmiyah sa malag na aya kya mala kaya blagiran si mga Jahmiyah
nakagigyan kaya mga Mu'tazila na pirateran so kagya kamanuto na mga ingaran wallah gyang kuto mga asma wallah subhanahu wa ta'ala na pirateran ugay na ayaderan parateya na sa mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala sa ayad na risuniran sa dairang kaparatiyay asagyang kuto mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kuto rison o mga Jahmiya sa dairang kaparatiyay ako mga sifat wallah uso mga ingaran wallah sama na ayakilay tanong na ayakya pa kambida agyang kay mga Jahmiya agyang kay mga Mu'tazila pagusayin tami man to si kuparate ako mga asma was sifat udi na mga ingaran wallah uso mga sifat yan so mga Jahmiya na din na bayran sa kagya kamanuto na terima so mga Mu'tazila na tinanadi terima anami so mga ingaran wallah subhanahu wa ta'ala ugay na iya di mitirimaan agyang kanan ang mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala giti katir wa tanuron sa agyang kay ang mga Mu'tazila na pada isa kaya bumbaran si ko mga Jahmiya. Diyan kaya mga Mu'tazila na madakal din pa inip maanaw ng mga muarrikhun o din ng mga historian ginaging takabasatan wa aya ka pugusetan no siya na tanto din matilags na butanto malbud kakasabutiron o kalilida pagtawtan no wa agi ditano tanto mapakatas kakapakaya pamana na sa oras tanong wikadu nagkapakaya ditano kasabutan piya na ditano di paniganas na nagyang kuto usayan kaan malbud kasabuti tanuro na yan kaya mga Mu'tazila mangoripon wallah subhanahu wa ta'ala na aya katimblain na lumpo ka na miya aden pananakudan yakiniya Wasilu bin Ata yakiniya Wasilu bin Ata na aya pa kaasalian na murid sa kanyan yakini Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala na sabab sa giyan ko to pamana giyan ko to pamikiran yan na matatago na giyan ko to panarim o mga Jahmiya na sisagiyan ko to kapsumbak yan sa ilmu si yakini Imam Al-Hasan al-Basri na adna mga pakaisiyan lagi nagyan ko takipigisiyan yan sa paman anton ay kukuman o Muslim abarado siya why lagna murtakibul kabira after na murtakibul kabira nagyan ko ta muslima paman na di makanggendepak sa mga alaadusa lagi di pumuka pamadko kazina inom sa pakabereg na ini siya yakini Al-Hasan al-Basri o anton ay pamana ilayan yan sa giyang kanan lagi dinan ataw na ayan ismbago niya kini Imam Al-Hasan al-Basri sabab sa iyang ko to Imam Imam Al-Hasan al-Basri napadanan ko mga immatu ahlus sunnati wal jamaa ayan mabuha ilmu yan nagyang ko to pamana miniganat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigina giyang kanan amurtakibul kabira di na so muslim akanak man ubamiya nakuto kagibo di na di kapakang gulaw la sa aymalag na dusa na mababalis kanyan din ang muslim huway tataps kanyan na muslim ugaid na barado siya malag na nakisal iman di taro to pagyan ko to paratiyan yan sabab sa gyan ko to pa manakapaka din kapaka susugugyan sa pamana mga dusa ugaid at tigakin na Imam Al-Hasan al-Basri di ka pa kayo batan ko kumasabam ya murtad udi na bam ya kaliw siku agama Islam so siya kiniya Wasil bin Ata na daru masuat sa giyang kutuwa inisumbugo niya kini Imam Al-Hasan al-Basri kisas kanyan akapapantagan na ulama sa giyang kutuwa masa Ahlus Sunnah wal Jamaa na tinadi kaya ilay na kanun na giyang kanan ataw abaradusa dinagiyang kanan na murtakibul kabira na miya dedin ko kamu muslimiron sa malag na di magkebutuhan sa kafir gitu malag na pimbo gunya na giyang kuto panarima iyan bainal manzilatain malag na miyada ko kamu muslimi na di man ka pa kayo bubuti sa kafir na gitu ba so kaya nagaro yakini Imam Al-Hasan al-Basri sa giyang kuto panarima yakini Wasil bin Ata na biugo niya sa giyang kuto majlis yan sa malag na tina digarakan na kagya kamanuto na puguntod kaya malag na giyang kana na panarima ka na miya kaliwanan si kutitu panarima o Ahlus Sunnah wal Jamaa udi na panarima o Rasulullah panarima o mga sahaba ini punro na siya kiniya Wasil bin Ata na miyagi atizal ay malag na inawaan niya nagiyang kuto kapsubak yan sa ilmu kaya kiini Imam Al-Hasan al-Basri na suminibay mo sa kagya kamanuto na majlis yan
ay malag na suminipin mo sa mga murid na ni Panginoon na giti kiad nagyang kanan al-Mu'tazila ay malag na suminipay siran mo saya malag na ini tarusya kini Wasil bin Ata agyang kuto mga ilmu iyan mga panarima iyan di makaayon si iko ndeuan Ahlus Sunnah wal Jamaah ay mala nagyang kuto guru niyan asya kini Imam Al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala. Nah, yang kaya kuan mga Mu'tazila nagyabang takabasatano asyaki ini Wasil bin Ata inimbawa ta si kuragun ay kawalopuluh hijrah miya wapat si kuragun ay kamagatos agu 30 agu sa si hijrah naskanyan miya bintay minakuda sa giyang kaya grupo Mu'tazila agiyang takabasatano ay pakaasalian na si makapupun sa giyang kuto amiyaw saytano ang mga Jahmiyah. Ay importante si mga oripun wallah subhanahu wa ta'ala na giyang kaya mga tunay ni ba mga Mu'tazila na madakalay pembentukiran. Paganay pembentukiran nagyang kutuwa Mu'tazila. Sabab sa giyang utap na kaya pagi atizila kini Wasil bin Ata sa giyang kutuwa majlis o Imam Al-Hasanul Basri betul siram sa mga Jahmiyah sabab sa giyang kutuwa pa man na panarima iran sa daerang katarima si ko mga sifat wallah nasiran utumiyak wasiku siku Jahmiyah. Agu betul siram sa paman Al-Qadariyah. Sabab sa giyang kutuwa pa man na kapaka sasapariran sa giyang kuto tunay ni ba na kapita Qadariyah kumbetulan siram sa Ats-Tsanawiyah wal Majusiyah kumbetulan siram sa Makhanithul Khawarij ay malag na padanan pa maamya popular ay puto sa giyang kaya mga Mu'tazila ano po na kumbetulan sa ginawairan lagi giyang kuto pa man na Mu'tazila pa man ay kububairan nito ngaran nila nagyang kuto Mu'tazila agugiyang kuto pamana ahlul adli wat tauhid amalag na sira mo ni pamana makauuntol na giyang kana na mga ngaran piang aluy tanong na gina ni pamana mapapopular ipembetu sa giyang kaya mga tao ugi na aya kamataan ni ron na aya katimblian na giyang kaya mga tao na ato ni ba mga Mu'tazila akya kilala akiran sa kaya interud na dunya gibong takabasatan no agyang kaya Mu'tazila na sidna pidong sa isa Basra sabab sa giyang kuto siya kini Imam Al-Hasanul Basri miyang guru-guru yang kaya siya kini Wasil bin Ata na si isa kapapantag si sa Basra na rudin mabukagya kamanuto na pitagong balay kini Wasil bin Ata agyang kaya madhabiyan udi na grupo niyan kebetulan sa pamana Mu'tazila urena na mga bangsami na ayatan man labuan na anta uno ni mga miya kilala mga ulama agyang kaya pamana mga Mu'tazila na napaganiro nagyang utami alitan nagyang uta founder na siya kini Wasil bin Ata na buwan pa na mga pudamya popular pa ang mga ulama sa agyang kaya mga Mu'tazila lagi dia kini Bishru bin As-Sirri siya kini Thawr bin Zaid Al-Madani si Hasan bin Atiyah Al-Maharibi Syakin Al-Hasan bin Zakwan Syakin Nur bin Yazid Al-Himsi salah kausan pamana ini raut sa mga ayakada kala ulama amya popular sa giyang kaya Mu'tazila o kaya pagitungon ng mga ulama ang mga muarrikhun din ang mga historian na pamana ini raut siya sa 30 agudu ang mga ulama ay importante si mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala na antuno no ni mga panarima agiyang kaya Mu'tazila amin ni surangiran si ku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pada pa panarima agyang kay mga Mu'tazila nagyang kutuwa panarima iran su Allah subhanahu wa ta'ala na fi kulli makan ay malag na su Allah subhanahu wa ta'ala na mapi andin na darapan na su Allah subhanahu wa ta'ala ay malag na sabab sa agyang kutuwa pa man na derang katarima sa agyang kutuwa kialuya wallah sa kanyan mipentaw si ku arsh kagiyang utap pa man mga pamikiran nila natira na pupunta no paratea so wallah na mipentaw si ku arsh na po kay barat si ku kaadnian kau pa man mi kinanglan yan pa maso arsh udi na da mini puro apa man beda piagdaan yan pa na malangon no pa mapumimik kepikiriran sa giyang kutuwa kialuya wallah subhanahu wa ta'ala kada sira no pa man pangungunutan
sa tarotop sa giyang kuto kay aluyon wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa kanya na mipuntaw siya ko ars na miya mimikiran siran na aya miya resulta agiyang kuto diiran di kapamimikiran na tira na di ka pa kayo batanong agiyang kamanuto na tarimaa aswalla na si ko ars na aya kay ulugan kira na agiyang kuto malagna tira na swalla subhanahu wa ta'ala na matatagusi ko lang darpa na ginano pa ma iisa mini supa agiyang kai pamana mga mu'tazila sebab Allah subhanahu wa ta'ala na pihak karaya-raya giyan asis kanya si ku ars wabi pun taus kanya si ku ars ugi nami pagpedatan mga uripan yan so ay malagna kadatu iyan so ilmu iyan so ay malagna katitikan yan rakitan so ay malagna nami pagpedatan mo pindatan matatag ugi na sudat wallah subhanahu wa ta'ala na si ku ars way mi pun taus si ku ars siku kapuruan ars sabab sa giyang utaw pa man marayag mga katiru mga dalil sa Quran ag mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya para tiyatano na perhatian tanwa wallah na mipuntaw siku ars siku kada de itianon akad ng tanwa rabbul alamin ditanon pemimikiran nanto ne kaya puntaw niyan ro ditanon nutu pemimikiran kakna berketanut isusugu wallah subhanahu wa ta'ala ay berketanut perhatian tanwa wallah na penandiban nami puntaw siku puru ars ya pasadro ay malagna kad na nami terim amyanan sa ay malagna siku kada de iter gitu ya malagna pedamini supa kagian kay mga mu'tazila ikadua nagyang kutuwa pamana so Allah subhanahu wa ta'ala na dabong ay malagna dabong katataguan na darpa o da malagna katataguan na darpa sa malagna ng utaba sa tanwa di dan perati anu bas Allah subhanahu wa ta'ala ko ki aluyan yan sa Quran ami pentaw si puro ars na di dan to kagian amanuto na paparatian away pedamini supa kagian kaya mga mu'tazila na giyang kuto aya paratera na giyang kuto atira na istiwa mi alu sa Quran nakna baya bituturo to nagyang kuto kaya pupuro wallah subhanahu wa ta'ala uli na kaya punta wallah subhanahu wa ta'ala siya ko ars kaya mituturo nagyang kuto pamana istila giyang kuto kaya kontrola wallah subhanahu wa ta'ala siya ko ars uli na kipapaaran wallah subhanahu wa ta'ala siya ko ars so ay malagna paduto mini supakirang ahlus sunnah wal jamaah sabab sa Rasulullah sa mga sahaba sa mga tabi'in na ayad na paratiran nagyang kuto istiwa na katawan sumana istiwa kabasa arabanan uway na giyang kuto pa ba na kaparatiatan sa Allah subhanahu wa ta'ala na mipuntaw si puro ars na kailangan ng maparatiatan wajib sabab sa pamana inalawin sa Quran ugin na ay sa parakatano na giyang kuto kayfastawa antunaw yung kita pamana kaya pupuro siya ko ars nagina na pa may isa sapar akna barkatano ng kagiyang kamanuto na paliugat ibatan di pangusudi pamikiran sabab sa pama na napadanan sa kapupakasila yung tao at sudawn aluyaw wallah subhanahu wa ta'ala siya ko kinirupaan yan siya ko mga sifat yan nabusi ko ato na niba na mga gadipok yan na ba't tanong kagya ka man ito na di sudi uwa siya malag na titaman tanong sa giyang kuto sabu sa inaluniyar kita no nagitubo yan malag na purati ang tanong uwa nagyan kay mga mu'tazila na siyembiyan din ang sumaan na istiwa sa istila kaparaw pa man natira na di niya kagya ka man ito na di pa kasayan si ko o paman na inad niya ginano pa may isa amini anto ni ba na mini supak o mga mu'tazila ikapat ami aloy o mga historian mini supak o mga mu'tazila si ko ahlus sunnah wal jamaah nagyang kutuwa para teran as Allah subhanahu wa ta'ala na dikailay o mga tao sa alungan na mauri sa besudin sumata o mga oripin ng Allah subhanahu wa ta'ala erang kilay ko Allah subhanahu wa ta'ala sa papatiran sa pamaka para tiyatan waswallah na kilay tano sa sudin sumata tano ipakailay ron sa alungan na mauri nasa manot na Allah subhanahu wa ta'ala na adna rupaan yan adna rupaan yan kabar na tigil na kilay mata adna rupaan yan na malag na mapakasayan tano sa Allah subhanahu wa ta'ala sa andi ni ba na nakuan kaadniya na ayam ya resultaw to na siyang kaira nagyang puto pumana akilay si Allah subhanahu wa ta'ala o mga urip niya si kusurga sa sudin sumatatan na meso pakya nagyang puto hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan na mata-mataan akilay niyo din sukad na niyo sa alungan na more sa ayad na kakilay niyo na sumanga mata niyo uway sa lagid lukap kilay niyo at Rasulullah sa giyang kananaulan o ikapatatalimulan
O pamana miya karya lagakap kilay niron akna ubon masisira nga mata niyo. Na malaa pamana isa na malaa kaya kuda na giyang kaya mga Mu'tazila sa giyang kuta pamana inuiran de matarima giyang kuta kakilaya o mga uri penwalla si kusurga sabab sa giyang kuta ay do saliran na giyang kuta pamikiran niran daira kagiyang kamanuto na para tiyaya sa taruto pagiyang kuta hadith o Rasulullah o giyang kuta mga ayat na makatuturo sa pamana kilay wallah subhanahu wa ta'ala sa mga uri penian mipimbitira i wallah sa mga uri penian si kusurga kagiyang kuta pamana aya miya ka binasakira miya ka disturbo kiran kagiyang kuta diran di ka pamimikiran na sa giyang kuta upama na upama kaswal na nakilay tanong na ada kilay tanong ana rupa anwal na may babagyuto apa man akili tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala nasa man tun ana katatagun adna der pa katatagun na manurong kilay ana di ka kuan na pagkasayan sa Allah si ko pa man mga kaadnya nagyang kuta pa man mga pakaisiran sa pamikiran nila nagiti kiya sababan sa kiya pakasangkairan sa emalag na diran dikilay sa Allah subhanahu wa ta'ala giti sabab sa katan wa ahlus sunnah wal jamaah na diding kepakay ubatan sangkaa so mga ayat wallah mga hadith Rasulullah sabay siyang katanaro na pamikiran way kakaya katawan tanu din aso Allah subhanahu wa ta'ala na diding proud na pamikiran tanu way diding proud so ay malag na pamikiran tanu so pamana sudat wallah so mga sifat wallah so kapakagaw wallah na ayab warak tanu na perhatian tanu sa tarutok na kaperhatian tanu way sa malag na kad na nami terim ami adna dhatka ya Allah tiari maami adna mga sifat ka ya Allah tiari maami adna mga ngaran ka sa sadin sa kada de tiar ka na yuti tiari maami sa malag na di ka pa kayo ba nagupuntan mo tarima nagi keswa gupuntan mo tarima nagi keswa ay keswa to na kesurang ka kesangka kagiyang kuto kinirupa no wala sa ginawa niya ki aluyan niya no sa Quran ki aluyan no Rasulullah nagi te malag na kakuluk sa giyang kuto mala problema ada kagiyang kamanuto na pupusan nagimya so agyan kay mga Mu'tazila way alag na aya pusar nila nagyang uta pamikiran nila na may kaditirimaan wa kalira na tira na diditan na tirimaan wa ikalima nagyang kuta ingkaruhumus sifat ay malag ng tabo sa tanong aso mga sifat wallah na den na bera nung tiarima wa din na bera nung tiarima sabab sa tatigiran na pupunta no ng tarima para teya na pagkasayan sa Allah subhanahu wa ta'ala sipo mga urip niya giyan na pamay kaya timbalan amin isopak o mga Mu'tazila si iku ahlus sunnah wal jamaah. Diyan kay mga Mu'tazila na lima usuliran. Adna lima usul lagi kay mga Mu'tazila. Oy, na unta ba sa tanong kusen tanay sa matilags. Pag anay usuliran nagyan ko to at tauhid. Na si ku mga Mu'tazila na gupon maalis yung tauhid na ya mapipigirin sa nagyan ko to paratiran si kung mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala ay malag nagyang kuto pamana dairan tarika dairan ng katarima sabab sa giyang kuto at tira nagupunta no tarima so wallah na di makatiro so wallah na pakailay so wallah na manaya ana nati pa manana kisenta no si ko mga kaadnian nagina ni putuno mga Mu'tazila sa tauhid agyang kanan na pamana usayan niran si ko asma was sifat udi nagyang kuto sifat ikadua usulin na nagyang kutuwa al-adl wa eftirun al-adl nagyang kutuwa pamana tunay ba so pamana so kung so galabok so di ka pa kang galabok kutaw na dabo na malag na kisusupat wallah subhanahu wa ta'ala pati pamatiran na sutaw na galabok sa maratan ng girautan wag yuto nakuan galabok wallah so di tirang kapakay so tirang so wala na ayabud din ng galabokan na mapya uway na sumano siya na ding galabak sa marata ding galabak sa mapya so kita malag na paratiran na so manusia na aya pugadin si ku galabak yan panakapas sa pasangad mo to manusia na sa katano di gaya pa narimatano na sugad ba katano na uway din makapamana sa katano di rin ning galabak na aya pumbagay sa idin na so Allah subhanahu wa ta'ala ka mapyan tulad di kabaya ka punggalabakan na ka na udir ka bubagan wallah subhanahu wa ta'ala na ay malag na tunay di ba di nga mapanggalabak uway ugid na kada ubay mi tuturuyan nagyan ko takyan galabakan ka kumat barata na barko to ay amalag na ini kasuat wallah subhanahu wa ta'ala ka an nagid na katawan tan was wallah na isa sa parin sumarata o isa sa parin sumarata sir kitan nagyan ko tayo malag na kiya di kang galabak ko to sa marata naknabuto kasusuat wallah subhanahu wa ta'ala ugid nagyan ko to kinitan nagyan ko to galabak ko manusia na di ka pa kayo batan o tiro
pamana kapasa-pasa mo to manusia. Uway. Kagiyong takaba sa tanowa, uway din ka adn pamana beger tano. Uway din adn nakabaya tano nagina na kontrolan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uway. Kati di pa na ilang una tao na migawasaw balang na kabaya ka na pamana na mapiblaw na di kong pagayunan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di pa na ilang una tao na pamana diyan ko tatawa kabaya na mapurang-pulang ataw sa dunia. Ino hindi ka pulang ataw sa dunia. Uway. Pamakaaya kung mo kontrol si kulangan taman agulbo ko manusia na sumanusia kakana besu Allah subhanahu wa ta'ala bendo pa man susah kataw manusia akabaya na pulangan niya susah kay na mapulang niya wala ano sabab sabu sa ini pangunuton ng Allah subhanahu wa ta'ala na ini bukagya ka manuto na kepatay pamakasi ko talibuno o sabu sa gyud to pa man su Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanya ni kumukontrol si kwato ni iba ng manusia giyan ni isa pa man bidaan sa panarima o agian kay mga Mu'tazila o sa katanaw Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa. Ikatlo pamana unay ba na usulin na nagyan mo ta al-wa'd wal wa'id. Pero na al-wa'd wal wa'id na tignan na sa Allah subhanahu wa ta'ala na wajib. Paliw gato na sulang di ingelbak sa mapia na nakabalasan yan. Na sumabuso ay malag na di ingelbak sa marata na ato na ba na masiksa yan. So ay malag nagyan kaya usuliran al-wa'd wal wa'id na biluira na iya pamana na kukuman pamana lagi dubo pamana siko pamana kadaga kang busaon lagi dubo pamana mita tagal ko Allah subhanahu wa ta'ala agi mo takambulasin yan kung mga to ding gedebak sa mapya. So ay malag na dinenu to kesang ka ibarat lagi do tumabua mita tagalo nagyan ko to kasiksaan yan sa mga pamana dinggel baksa dusa na isa na karili batang mga Mu'tazila kasaktano ang mga Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya para taya tanong na su Allah subhanahu wa ta'ala na aya kapambala sinar kita na siya kung mga gadupak tanong na tafaddul ay malag na paduto ko kalebihan yan buhay kana buhay barat na ba mauobligad uskan yan pamana na lagi do isena ko pamasi ko lagi do kaakadin tunay ni ba paliugatan ka kaso Allah subhanahu wa ta'ala dai batano ka benar sa pamana batano paliugati wa agian ko ta kapambalasin yan sa agian ko to pa ma na mga galbak tano mga pipiya na fadlan ra katano to wa paduto sa kalebihan yan so ay malag na kana aya para titano Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya kisulten si surga na sulimu Allah subhanahu wa ta'ala kisabab sa agian ko to mga amal tano aya malag na ditano ding galbak gina di para titano Ahlus Sunnah wal Jamaah kena uba qat'iyan o di na ba muno-puno ikagi miya kalala kaya mal na tiga siguro dud na ako pakasurga ako ape dia ko ini kalimu Allah subhanahu wa ta'ala dito ka pa kay ay malag na sa katano di tanu di manggelubak sa simba si Allah subhanahu wa ta'ala na aarapan tanu agiyang kuto limu wallah giyang kuto limu yar kita no sa malag na tarima na nagyang kuto amal tan wa gini ni mapipikir ang mga Mu'tazila sa giyang kanana al-wa'du wal wa'id ikapatauso lagi ang kaya mga Mu'tazila lagi ang kutuwa al-qawlu bil manzilati bainal manzilatain ay malag lagi ang takamiyaw setan sa miyaw na pada kariripatan sa giyang kaya mga Mu'tazila na so muslim abaradusa kanap manuba miya kaliyo Islam na tigira na kamiya dadna ng Islam kanad nubanan muslim uway nakanap manuba kafir at tigiran uway so ay malag na mibugusiran sa paday ni kukumiran sa giyang kutuwa lagi duto abad di na taw sa tira na bainal manzilatain ugi na sa katanong Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya para tiya tanong na dua-dua sutaw uway dua-dua sutaw muslim agudi muslim nag-ugid na so muslim na adna pa man muslim pa ma street ay malag na sutig tanong safi muslim makagya ka manuto na dinilinggal pa kan lang nagyang kutuwa ka muslimiron mga suguan wala ako pa na nanggila na nagyang kuto mga ini sa parawal adun man na muslim o pa man na baradusa o na giyang kuto muslim baradusa akna ubami ni raut sa dusa niyan sa pamana miyakaliyo ko agama Islam na aya ko kumanon Ahlus Sunnah wal Jamaah inindo katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na muslim sa kanyan den ugaid na baradusa ay malag na madudusa sa giyong kuto masusugukyan ng mga dusa sa udirilay wallah subhanahu wa ta'ala na kiyutian to si kunaraka jahannam ug manurilay wallah napakasurga bitay malag na para tiyatan nagyang kaya mga Mu'tazila na tira na di ka basta muslim
diing galabak sa mga alaadusa na miyada sa giyang kuto pamana kamo muslimiron malag na miyada ko kamo muslimiron ugi na di man natin nakipton sa kafir pan isa na no pama ang tunay ni ba na panarim agyang kay mga mu'tazila di mo kasabutan paman pimbugiran ikalima usuliran nagyang kuto al amru bil ma'ruf giyang kuto pamana ukitiran si ko kasugo sa pamana mapia na ay malag na aya lagi diran na gusto kasugo sa marata na aya lagi diran na sumanga khawarij ay malag na andid ni pamana gimo takip sugo niran si ko mapia agu kipsepan nirang marata napakaukit nila no pamasa pamana makras diran pagukitan nagyang kutuwa ukit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apiyag yan sa gyang kuta hadith aging tatina man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi sa tao makailar kanu sang marata na ukuguganya na alin niya na lima na alin na lima faman lam yastati' fa bilisani udin niya mangkuguga alima na munggula lang sa katiro fa in lam yastati' fa biqalbi udin niya mangkuguga sa katiro na malag naging utakap niya taniyan sa giyang kuto galbak na pamanapiya kasi singay na yang kaya mga mu'tazila na ayar kiran na lagid sa ukit o malag na mga khawarij agiyang kuto pamana na naapya so da kapatuti sa buno si kung mga muslim pamana pakasilay na pumununiran way sa giyang kuto pamana para tera no pama sutaw di makanggalpak sa malado siya na namiya po kasadong ko agama Islam ito yung malag na yan niptero na 5 usul agyang kaiya mga mu'tazila na ayaw mo rin po rin pagalindan si mga bangsami nagyang kaiya anton ono ni pedar kiyas minisurang agyang kaya mga mu'tazila si ku ahlus sunnah wal jamaah na agyang uta kabasatan wa paganeron nagyang kuto pamana kasugiran sa mapia nagukasapariran sa marta na sudin so ukit o ay malag na mga khawarij sa kapsugiran sa mapia nagukapsapariran sa marta ikatlo nagyang kuto ikadua nagyang kutoa si ikiran yang kay mga mu'tazila na may tubo diran ikasuat si udato ay malag nagupon nirang kay lay sudato a muslim sa kalalaluman nananadiran ng agi amano to napakapatawad na maliw silang sa kadato ay malag na dato wa nanana masusurangin na sa ahlus sunnah wal jamaah sa saktan ahlus sunnah wal jamaah na dira katanu kepakai o batanu liu sa kadato o dato ang muslim andap keribatan ko galbekian labaw amay kagyang kutuwa kapliw tanuron na magunga sa mas mala awidakan way magunga sa mas mala fitna way kadi na papakain wa ahlus sunnah wal jamaah sa erko ahlus sunnah wal jamaah na sansaw kita ka musawir sa gyang kutuwa dato alagi dito masusuwayan na musawiran nanana ipo mangnik wallah subhanahu wa ta'ala sa maturo way na udi katuro na malag na panananggili ang agyang kutuwa dato baka ni kagyang amano to napkusa sa agyang kutuwa marat agad bakiyan ago malag na kenayaw tanong so tunay ni ba na nalimu Allah subhanahu wa ta'ala sa kipugas ang tanong sa agyang kutuwa dato di banggula lang sa kiyasambian udi na mawapatbid na agyang kutuwa dato sa malag na pamana takdir wallah subhanahu wa ta'ala manubaya malag na suyon tanong nasupak ang tanong sudato nakatawang tanong sulawan o puwersa na puwersa niyan nagkapa kayo pa makakasabapan sa kaadno malafit na malag na madakla putayataw madakla pa mga kamapian na kaputol na nadebu agya kamaluto na pagungaan niya ng mapia giti ang malag na su ahlus sunnah wal jamaah nagiyanan itindig tanong amay kasudato na mabugar di tanong kagagaubatan no maalin sa makaysay sa agyang kutwa karibatan yan na di ka pa kayo batan no ron ayam alag na batan no sopa ka sa ayam alag na bapunggulalan sa bugar kasabapan sa fitna kakabinasaw inod yan na pa may bidan tanong ako sa mga mu'tazila pada na tunay ni ba na kaya pa kasupa kagyan kay mga mu'tazila si ko manhaj ahlus sunnah wal jamaah nagyang kuto pa ba na piya kayran di na pipa kayran nagyang kuto katada kasarugo o mga muslim mga baradusa aton iniban na kana uba mga kafir kana uba mga kafir sa emalag na sikiran na piya ka palagi dinan sa hukuman so ay maalag na mga muslim mga baradusa awus mga kafir ay maalag na pareran piya ka halal so maalag na rugo agyang kanan na dua buya na ahlus sunnah wal jamaah na ayar katano na
So mga tao ang mga baradusa na sabu sa kya pakayanon sa emalag na tedak na ruguyan si iku ukito bitikan wagam Islam. Kenapa barat na anam yaleng amya man ko na mi bibitere kan wa dema pira katawa tau na dia kapiyo na piyo tulan yung salima di ka suki petenang ku mga hukuman lagi duka potol salima kaleped karajian agus suka pembunuh ay kita sanggup pamana namanya kapatay na siya nan sa tangan udah tu oi au pamana dikiban surat suka ada tu yan kenapa pamana umani sakit tanu nana kia pertanian so emalag nana hukuman nana miya kaya lesa miya munu na ini kita siyan di ka suhadap wagam Islam si kipten aku hukuman na amay ka dimiukit si iku ukitian na di magunga sa mapia akatawan tanu ayah hadap wagam Islam sa kiptenaan si iku mga hukuman si iku mga tao di inggel paksa dusa na anak kagenekiya giyang kuto tuneniba na dusa ibarat ka pamanakaw ka pamuno na anak kageneki kasina kuan ugi na pamaka di buka geneki ka bede bakal aridu jadi kapakay malag na pamaka sa kanwa may to kanwa grupo na umani may leni uman ko na putulan yung salima na nasiyong ang anong mga luluten na mitimba ka kano uway na madaklam yatay udi na namilen yung miyamuro na inikita siyo nasiyong ang ano pamilya na mitimba ka kano madaklam yatay ano baginan agama Islam ay agama Islam na itinasukukuman na maguma sa kalilintan kana ubay itinasukukuman na bud miya kalaso ay malag na awida ka gina ni pama bidaan o manhaj agiang kai ang mga Mu'tazila agiang kai ahlu sunnah wal jamaah mga bangsami panganinta kaya sa putantan agiang kai tanto makampat agu malbu o kita kakasabutatan o antun unon peteru na Mu'tazila nabu antun unon minis surangiran minis supakiran si kutituan deuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balasan tanu wallah sama pia saya tanu buat itu bisa diangka subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.